sa atong kahimtang karon, wala tay angay blimon, wala tay angay basulon, wala tay angay mahayon. Bisan ang Ginoo dili nato pwede apilon or dili nato siya pwede questionon. Kaya binyo mga igsoon, kaning atong kahimtang karon or kaning atong sitwasyon, posible nga resulta ra ni sa atong sayop nga desisyon sa kagahapon. So ning ani lang ta sa ato ang gipugas sa kagahapon unya mao ni resulta karon. Mao na nga ang ubang tao dili nato apilon. Ang ubang tao dili nato damay-damayon. Kaya in the first place, ato ara man tong desisyon. Wala may ning sugo nato nga ato nang himuon. So again, kung unsa man ang atong kahimtang karon, dili pwede nga ang ubang tao atong basulon or atong mahayon. Kay kung ang pulong sa Ginoo atong pasultion, kung unsa ang atong gitanom sa kagahapon, maani gyud nato karon. So pahinumdum lang ni mga igsoon. Ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless.